ang butong ko ba ni? Di mo ko kailag butong o di. Oh. Mama. Hi, ma. May, apir sa may. Butang. Ijar ka po sa padzig panghuha na ni guys kay magkurug-kurug ang tiil. Sa panak sa ibabaw. Okay. Lami ni siya guys, kay lami ni pagkabuto sa kultura ni siya. Kusog ba mga tao diri. Hello guys, good morning ni Juntanan. Mama. Ay ma. Morning. Tabako. Nagtabako na ko nas mama guys. Maato sa kusgawas guys, magkuha sa kuog bungay kay magsaka ko og lubhi kay. Nana magkati dagang buto nga to guys. Anja kay kani mga lubhi mga sali na pulis audit. Kay tamang timing putos ubos si Tatay Marlon, so means na ko kauban dadto. Ajay naikon dat ajay bungay. Bungay. Ay mangita to darig pwede ipang hagbas. Dari sa bahay ni Tajoy. Pwede dadon lang po ning sakob. O darada. Dadon lang po ning apil ning sakob kay arong inag-abot nagto napoy. Pato na ko sa ubos. Sumaling ni text doble ang saya sa pinadobling data ni. Kalata abi po nagkinsay ning text. Kuan ay load. Adto na kong ubos. A few moments later. So mo ani natas ubos guys. Hoy bata. Ulit na to sa ibabaw ka. Ha? So, nag-istorya silang mama. Ka, uli na to ba? Sayo mo kakong. Ha? Si mama. So, kato atong sakan guys. Ala. Adi, apoy, danarang ko nga, bantadzi ko nga. Danira ka. Badiha. Magbidyo man ko. Adya guys, so wala kong sakag butong, da mga kuha. Ang nalang ipanghakot kay kung nangurag ang tuwa sa ibabaw sa lubi. Da, pamunitong sila guys. Bagong sagibo guys no. Ang butong-butong ko ba ni? Di mo ko kailag butong o di. Napara sila dito. Kapoy ka dyan dami dari sa amo ang kalubihan. Lukag ni Hasdan uy. Dara ba to? Dara. Uy. Kapoy naman. Napay mga duwa siguro dito. Hangat ka doy. Balik-balik. Hala ako na malingo sa dari. Gibizaan na ko nila. Sabilaman, mga hakot laman tag mga lubi guys. Kay tunang akan inaghuman na to pamahaw. Dahil oh. Mama. Hi ma. May, apir sa may.